Ang rosaryo sa Diyos nung kaluoy. Amahan na mo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa amo mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Mulahan ka sa babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Mito ako sa Diyos nga mahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubo, may konsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Diyos nga mahan makagagahom sa nga tanan. Gikan dito mo balik siya arong paghukom sa mga buhir sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaglitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunahay nga amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala, sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan.
tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalagog pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga salaw sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalagog pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga salaw sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalagog pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga salaw sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaloy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom. Balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom. Balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom. Balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo.